Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Kay ba ulog sa bayalan? Kung may baho siya, labi siguro muadto sa bayalan sa Mountain Resort. Magkita na yun siya sa iyang anak. Hasta ni Chuna. Mag-abot yun sila. Tawag na ako. Basinig, mutubag siya na ako. Basinig iyang giunong iyang cellphone. Ang iyang messenger, suwayan ako. Oh, may active yung messenger na. Ay, di active yung messenger. Pero suwayan lagi ako. Basin pa di ay. Di ko makontak. May tagmuli na lang siya kay panahon unta nga iyang makita ang iyang anak. Niyan ako doon sa Mountain Resort. Na si Chun. Pero, taas magkural. Hindi ko makakita sa soda. Gawas ng tingali. Gusto. Ato ko na puwet sa babaw ng bahin. Na makalantaw ko da pa mo sa sod. Sama sa mga pag-ari at na. Gusto. Ato ko sa babaw ng bahin. Mali pa na lang ko. Nga akong makita si Chuna. Malagi ko sa bating kasing-kasing ko. Naggawas na sila. Og tuwa na sila paingon silang tagsa-tagsa ka mga kwarto. Amay! Amay! Axel? Asa na mga bisita nga mga babae na to, ha? Ay, tuwa silang holding area, sir? Okay. Papaabuta sila. Kay nanganha ng ako mga bisita. Ay, yes, sir! Mga manyakis good sila. Come on, boys. Yes, sir. Sod ka mo. Yes, sir. Good. Hello, girls. Ako mga bisita makig-uban kaninyo. Sige, sir. Don't worry. Advance yung talent fee dawata. Uwa sa na makabantay ni ako. Nakalilik ko sa jealousy. Og nakuhaan ako sa picture. Mahawa na ko. Og lakip si Bong. Mikuha sab siya sa usa ka batanong babay. Baboy tako. Buayang tako. Ay, hala. Si Inday Athena man na. Gikan sa luyong bahin. Ay, hala. Nagdali man. Unsa kayo bation ni Nanay John? Nga doon na si batan og babae nga gikauban si Bong. Dali, Tina! Oh, nang amay? Ay, Day! Di ka man gikan! Nagdali ka man, God! Kuan, kining, ay hala, Inday! Ayaw ba yung kumpiyansa diri, ha? Bantay ang imo mga lihok! Ha? Ngano nang amay? Gilibutan si CCTV kinig dapita? Makita ba ka? Unsa? Kana Inday Athena, oh. Hinungdan magani nga nabunog ni imong inahan. Tungod man sa CCTV. Nakita magod siya nga nakiksulti kang alang ni imong tatay. Oh. Nang amay. Mga ako pa'y ikaw. Ayag yung kumpiyansa, ha? Magbantay ka gid sa imong mga lihok, dire. Ngilad na si Sir Bong, basta mao'y masuko. Dili bigyan na mo respeto, babay. Dili na maluoy. Mukulata na. Na, doon na maganihi gayon nga nasuko na si Sir o sa iya magasakop ay halaoy. Gikulata. Abi ni mo na kuyapan gani.
Gisud pa gid og sako o gitambog sa dagat. Oh, unsa? Hala, oy! Pasaylua in taon ko! Wa ko makapugong! Nakasulti man ko nimo! Oy, kaso ng amay. Ay, pastilan! Ayaw intong pagsaba di Athena nga nakasulti ko nimo ane! Kay kung mahibawa sa serbawang, na mapatay gyud ko niya! Nang amay. Ay, palihog in taon, Inday! Ayaw gid in taon pagsaba nga nakasulti ko nimo ana! Oo, nang amay. Amay! Ay, hala! Si Ma'am Chona, kitawag na ko niya. Sige nang amay, ato na. Sige, Inday, diha ka una. Dagkanog ni hibawaan si amay. Sa kinabuhi ni Bong. Asa sila, Amay? Ay, tuwa sa holding room? Unsa ilang gibuhat? Ay, naga-enjoy man to sila. Unsa? Ayaw na lang pagduol dito. Na, magsakit lang din ang dughan mo. Amay, Ay, sige na, Ma'am Chona. Biyaan tauna ka. Kay gisugo pa man ko ni Sir. unsa mo yung gisugo? Paandaman kong mainom para sa mga babae. Puslan man, muinom ko. Aron mahungaw ning gibati nako. Nay? Oh. Oh, Athena. Mainom ka? Dagamay lang. Ayaw pa dahil sa mong gibati, Nay. Athena. Diba? Madiskarte ka? Athena. Gilubok yung mong dughan karon sa gibuhat ni Tatay Bong. Hilom. Sakit, Nay. Athena, paghilom. Di lagi ka makaako og biya kang Tatay Bong. Athena. Bilib ko sa mong diskarte, Nay. Ako'y naluoy ni mo, Nay. Athena. Pasilipod ako rin akong punuan sa kawing Chimilina. Makalili ko sa bus. Wala na ako makita si Chona. Mayroon tayong mga siya. Bisag makakita lang ko siyang nino. Lipay na kayo ko. Mahalag na siya. Na siya sa mga kamot ni Bong. Eh, Chona. Kinayang kawas. Si Chona ka na. Chona, ako lang nga. O, na-emisunod niya. Oh, siya di Athena. Siya ka na, siya yun. Hindi Athena! May nagtawag man sa kumpangan? Kisa itong nitawag ni mo. Ang iyang tingog. Ang iyang tingog. Kinsa? Kinsa, Athena? Ang iyang tingog, Nay. Si Kinsa? tingog ni Tatay Alan. Unsa? Shit! Kung niya siya, animal. Animal siya. Mapatay ko siya, Athena. Nay, Siya mo nagdagbisit sa akong kinabuhi. Siya ang hinungdan nga mabunog ko o mawad-an kong trabaho. O hinginlan ko ni Bong gikan din dapita. Nay. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!